Okay, hindi nga bahin na magkikilaan. Ito, kuha ko na update usab sa dengue, no? Kampanya batok sa dengue rin sa Dagbay sa Tagum. Ato magkauban, hindi nga bahin na. Ang atuang City Health Officer sa Dagbay sa Tagum, Dr. Noriel Apaw, hindi bahin na. Doc, may adlaw kini. May adlaw, sir. Okay, Doc, by the way, kumusta man ang kaso sa dengue rin sa Tagum? Sa pagkakaroon, as for today, naapatay 5 kakaso nga naa sa Doña Maria sa hospital, admitted. Dayon sa katibukan sa probinsya, ikatulog gihapon ang tanggob sa kinadaghanan, na nami kaso nga 201 as for gahapon. Oho. So, padayon gihapon ang kaso, actually, whole year round na amang jud nga kaso. Pero karon nga panahon na ning spike jud siya. Ning daghan tungod sa sige mag-ulan-ulan. So, mo na sir. So may factors yun natin. Ang ulan, ngayon sila nga, ang dengue, Doc, di lang ulan, no? Lakip na itong panahon sa init, no? Isa ka hinungdan pod ang kaning kakulangon nato sa pagpanglimpyos palibot. Kay unila pa o sa libro pa, baskin ganing stansan, pwede ang lamok ang itlog. Nga lamok man joy carrier sa virus. So na ang lamok naa gyud ang kaning sakita gihapon. So dugay na kay ning sakita wa pa gyud na eradicate tungod anang problema ha kay dili na to mahurot ang lamok. So kanang daghang kay breeding site nga dili maabot sa mga tao. So sa pag-unsaon na to og paningkamot og panglimpyo naa gyud gihapoy mabilin kay daghang kaayong site nga dili na to maadto. Okay, usa man na siya. Usa man nga mga sites nga dili na to maabot. Kanang mga bakante nga lote, kanang mga walay mga tao, kana daghan mo gud kayong lamok. Sa lamok. Okay, so sa gihimo na to karon, no? Wa ba tay kuan? Wa ba tay natala nga na nakabsan tungod sa dengue diri sa Tagum? Sa karon wala pa namatay sa Tanggob. Bako lang po, no? Sa Orqueta na 5, sa Osamis na 7. Pero sa Tanggob wala pa. So isa siguro sa hinungdan kaning among pagpaningkamot jud pag information dissemination doon og pagpa buhat jud sa 4S kaning hilabi na ning 5S na ron, no? 5S na. Kani jong sick early consultation mo ni ang dako kaayong sekreto aron dili gid ta magka-mortality. Kanang unay bation duha ka adlaw nga hilanat magpa-check up gyud dayon kay ang dengue preventable jud kay siya. Dali ra gyud siya kay dextrose lang, tubig lang. Pero og maulahi pwede yung makabsan sa labi na itong mga bata. Kinahanglan nagbasta og 3 days check up ka. 2 days nga lanat magpa-check up na kita kay aron ma-screen na to kung naabay dengue gud. Ang bation na mura ba po hilanat ubo man do. Ubo lang, wala hilanat. Ang uban gani walay ubo, hilanat ra gud, di man pwede ma-dengue fever og way hilanat. Okay, fever. Naa jud say hilanat kasagara mo adto na. Ubo lang pwede mag-investigate taglain. Pwede gihapon sa sir nga giubo unya na pwede dengue. Pwede mo na mag-uban sir ang pneumonia ug ang dengue. Kay bisan pag insang mong sakit, di mo na mamili ang lamok ug paak nimo. Pwede jud gihapon ka magka-dengue bisag naa kay ubo. Pero kung tantaon daw so i-screen jud gihapon sir. Bisag unsa imong basta na hilanat, mag-screen jud tag dengue. Sa office sa City Health sa Tagum karon no doon na may mga kampanya labi na sick early consultation na may daghang magpa-konsulta karon sa inyong buhatan sa City Health. Yes sir, daghang tag pasyente nga moadto sa center kay naa man tay libreng NS1 napud tay CBC. So natay laboratory aron masagap na to, ma-screen na to kung nabatay dengue ang mga tao. So daghan ta sir og mga pasyente. Doon ay libre po ang tambal. Libre po sir, libre po ang tambal, libre ang laboratory. Libre tanan sa Tanggob sir kay mao gyud ang kang Mayor Ben. So muna nga gawas ani karon inyong padayon nga panawagan kampanya sa mga barangay no kanilang yung pagpanghinlo sa palibot dapat synchronize kay okay, sa kabarangay raw, imong silingan rin ng limpyo, ikaw wala, or ikaw ba kayo ng limpyo, imong silingan wala. Padulong na sila. Ang lamok mo, balin-balihin lang, di gid mahurot gihapon ang kaso na to. So karon ang 4S, ang pagpatupad sa 4S, itudlo ginagi, adto ginamo sa taga-barangay, dayon karon nag-fogging na miser para sa mga barangay nag-fogging. Katong mga identified na mo nga na ay clustering of cases. Nami unom ka barangay nga nag-clustering na nga gisugdan na pod na mag-fogging.
So pero ginaingon na mo nga di gihapon ta magsalig sa fogging kay ang fogging ang adult lang ang katong galupad lang nga atong mapatay. Ang katong mga larva naa sa tubig pa dili man to mamatay. So mahimo na tong lamok. patyo na tong adult niya after 1 week na napoy mupuli nilang ng lupad na pod. So dapat uban na sila sir ang 4S og ang fogging. So di magsalig sa fogging nga natuan ka na foggingan di na manglimpyo. Manglimpyo jud gihapon mo na mo sige ginabalik-balik sa barangay. Now babagod dot nga mabalaka sila kay nagfogging kini nga barangay basi mo adto ning sa maong nga barangay no sa uban nga barangay ang kining mga lamoka kay igo ra magipaabog. Dili sir, ang ato ang fogging na say chemical sir. Patay gyud Ang maigo sa aso nga lamok mamatay gyud. So angkat dili na priha ato ang sa ngalan na kanang paaso-paaso lang nga silab-silab sa atong palibot kay kato abog ra gyud to siya. Oh, wala di man mamatay ang lamok ato. Pero ang di mamatay Ang sa fogging mamatay gyud. Katong naa sa Tubig. tubig. Oh, tong wala pa ng lupad. Dili maabot sa chemical. Dili mamatay sa aso. Okay, so sa karon ubos-ubos ni ubos siya kanos lang inyong peak nga kanabang taas nga kaso sa Nakasulay mi last week og niabot og 12 ang atong active cases. So may gani karon ning ubos-ubos na pero dili gihapon ta kumpiyansa kay sige gihapon og padayon gihapon nga nagkadaghan man gihapon man gihapon ni naundang. So hinaot nga kuan gyud ni mo ubos gini siya pinaagi sa atong mga ways na to para patay sa lamok pagandam nga aron dili gyud makasakit atong mga katawhan. Okay, mas maayo yun. Pero gawa sa dinggid, okay, no? Wabay laing mga, kasi may mga sakit ron, no? Trangkaso, sa mga katawhan. Ubusipon mo maginay common kay sir. Sa base lang sa tua sa City Health, mao gina ang pinaka daghan sa tanang moadto didto. Ubusipon, trangkaso, hilanat, ana mo nang naatay libreng tambal gihapon o nahapod tay mga laboratory para nila gihapon. Tanaw na, okay. Tanaw lang gihapon na to. Laboratory, importante. No? Kay sa doon ako yung mga kanabang na istorya, no? Maulanan lang sila, no? Dayon silang trangkaso. Wa ba tayo ko ni unsay possible nga kanili acid na ba kaya ka atong rain karon o sabay ko ni. Siguro sa ako nahibawan kani magong kagaw mo na sir. So kani magong bag-ong magsugod ang ulan sa gara aso ba mo evaporate ang mo evaporate ang atong mga abog sa abog dayon namo gunay kagaw pod ka sa gara sir nga mo sakay anang mga droplets di na sa ulan nga dili kay mabasa man ta sige pero dili man ta magkatrangkaso mo nang ang ma-expose sa ulan nga samot na nang bag-o pang gasugod na mo gyud na kasagara makasimhot at maka-inhale atong mga alisngaw sa dalan o semento o makatrangkaso na dayon na mo explanation na dili sa ulan dili nga kanang sa tubig sir kay tubig ra man na taga adlaw man ta maligo wala man ta nagtrangkaso pero nganong og ulan magtrangkaso man kanang sir katong ma-inhale kagaw gihapon viral kasagara sir. Okay. So, Doki, pila edad ni ron sa mga nagka-dengue diri sa Tangub? Na kasagara mga batanon jud sir sa atong kaso na 15 below. May kanadaghanan. Walay mga Naapoy dagko sir. bata, infant. Naapoy infant na ay actually 8 months man siguro to. Pero naka-recover naman. Naka-recover basta madali lang gyud siya. Maadto din sa ospital, maayo ra man gyud sir. Tadi lang ta maulay. Atong tambalanan diri sa Tangub, no? Kompleto man pod, no? Namantay tapad nga Doña Maria sa Provincial Hospital, District Hospital. So dali ra kayo pag-refer na mo sir, no? Dahil kompleto po tag sakyanan ang taga barangay labi na ron na ay rescue. So kung dako kay katabang sir kay na sila bation mo tawag lang ni kapitan mahatod na dayon sila sa center, mahatod na dayon sila sa ospital. So wala na kayo rason nga walay kwarta dili ka adtong ospital na nagyud tanan gihatag na gyud ang tanan so atong gamiton kay aron makalikay pud ta nga maka mortality ta. Doon na ba yung mga vitamins po sa mga bata sa inyong bata sa City Health? Yes sir, kompleto to sir. Gawas sa tambal, mga vitamins sa makadagko og bata nahapon. Bata,
buntot no kaya ano Naa nga gina. mapugnan ba kay diha magud makuha nimo nga kung kumulo ang imong immune system diba? Mo na tinuod na sir, kung ubos imong immune system, so gamay ra kag bikil, dili na kasugakod imong lawas, pwede na dayon ka magdaot magtrangkaso. Okay. Thank you. Salamat kayo labot yan Doc. And siguro ang manghinaot nga mo ubos gid ang mo zero pa ang inyong kaso sa dengue. And dili ni mahimo kung walay cooperation sa mga tao. Mao jud sir. So dili pwede nga kita lang ning kamot sa LGU, kinahanglan jud ang kooperasyon sa mga tao nga naa sa mga barangay. Kay gikan nila gyud ang samot na ning pagpanglimpyo. Dili pwede nga alisod pod og kita ray man ning kamot. Sa ilang tugkaran wala sila nang limpyo. So sila di ay naa ditong breeding site sa ilahang tungod. Unya kating pagpaningkamot sa uban. So lisod gihapon di na hapto mapaubos din ito ma-eradicate din yung sakita o ginanaan sir. Oh. So importante ani mahimo kada adlaw o sinima na. Taga-adlaw kung makaya maglimpyo kita sir kay taga-adlaw sa ulan mangyabo gyud ta mangita gitag na ay mga na-stock ng mga tubig aron wala joy ka itlogan atong mga lamok. Okay, so salamat kayo labot na Doc. And basin do na kay mga additional information nga bot nimo ipabot labi na sa mga katawhan nato diri sa Dakbayan sa Tangub, no, labi na sa trabaho ninyo sa City Hall. Sa pagkakaroon kuan man kanang nahatag naman namo sige ang mga information kay sige man yung barangay-barangay. Pero karon na pagpadayon gihapon ato ang serbisyo karaban nga medical mission mi sir. Martes, Miyerkules, Huwebes taman pa ni sa November. Pila ka barangay inyong naadtuan aning medical mission? Naadtuan na namo ni tanang barangay sir. Round 2 na ni ron sir. Round 2 na. Ang kalainan atong serbisyo karaban sa una ug karon sa una sa covered court rami. Then naghuman muli mi naghuman. Pero karon sa round 2 naghuman sa covered court adtuon pagud namo ang mga tawo nga wala kaadto sa covered court. Mga bedridden, mga nagdaot, di man na makaadto. So kami mo mismo LGU mo adto. Ako ang doktor mismo mo adto sa balay sa pasyente sir. Mo na kalainan karon.